Adunay usa ka misis nga nagngayo og tambag sa iyahang higala. Ingon siya, Mari, unsaon man ako ni akong bana. Gamay rag sweldo, dakog kaon. Palahubog pagyod, dili matagbaw. Mari, ang imong problema dahil sa imong bana, pakanon, dili mabusog. Paimnon, dili mahubog. Lagi, Mari, unsa man hiluan kun lang ni. Ayaw sad, Mari, kay makasala ka, ningon ang iyang kumari. Nya, asa naman ron imong bana? Toa, kung gibunalan alho, nakatuog yun o ginanok. Mga kaigsuunan, mangutan ako kaninyo, unsa man gayo di ay ang makahatag og katagbawan sa ato ang kinabuhi. Ang uban, pangitaon nila ang katagbawan, sigig inom. Kay murag na ay void within ourself, nga gusto nato siya nga mawala to siyang kahawang nga atong gibati sa atong pagkatao. Ang uban, sigig inom. Kay para matagbaw ilang kaugalingon. Pagkaugma, may kay sakit ang ulo tungod sa hangover. Ang uban, sig paglaglaag. Lag dito, lag nga ri. May stroke bitaw, kay init kaayo. Ang heat index karon 41 degree. Wa gihapon, mahay. Wala gihapon nakitaan ang katagbawan. Ang uban, ba na tugkaon. No. Na karon, diabetic na, mahay. Kay sige og tumartambal, maintenance sa high blood ug sa diabetes. Ang uban, gusto magminyo. Kay basin didto makita ang katagbawan sa iyang kapares. Unya, kay na discover man niya ang mga dili maayo nga batasan sa iyang misis karon, na sige nagpangita og lain. Kaupat na ang iyahang sawa, gihapon matagbaw. Ang uban, gusto pangitaon da sa ilang pag-eskwela. Unya kay sudman ang mga requirements, magbulakbol tungod kay wala makontento sa ilahang gibuhat ni aning panahon. Ang uban diya sa trabaho, ang ilahang time gidedicate, pero gamay ra magsweldo, sige ra pug bagulbol, walay pagkakontento gihapon sa kinabuhi, wala ang katagbawan. Ang uban diya sa negosyo, daghan na kay sila negosyo, pero wala man gyapoy kalipay. So sige rag adtog kasino, sigig sugal, hurot gyapon ang ilahang kinitaan. So mga kaigsuunan, asa man gyud nato makit aning katagbawan diha sa atong kinabuhi. Diha sa Ebanghelyo atong nadungog ang tubag sa maong pangutana. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili nagayod gutomon, ang mutuo kanako dili nagayod uhawon. Ngita tagkatagbawan sa kinabuhi, ang atong Ginoong mismo niingon, pangita ka na kanako. Ako ang katagbawan sa kinabuhi. Ako ang muhatag kanyong kabusganan. Ako ang muhatag og katagbawan sa inyong pagkauhaw. Mutuo ba kita niini? Ngano man nga makaingon man gayud kita nga kang Kristo ra nato makit-an ang katagbawan sa kinabuhi. Ang tubag nara po diha sa unahan, nagpasabot si Jesus nganong siya ang katagbawan sa kinabuhi. Una, matod pa niya, walay ni bisan isa nga moani kanako nga akong isalikway. No? Mao di ay nga naay katagbawan kung kita muduol kang Hesus, kay siya lang ang makadawat sa kinatibuk-an sa atong pagkatao. Siguro panggaon lang ta sa atong asawa kung dako ang atong kinitaan. Pagkulang na, kwintahan na ta sa gasto sa tibuok bulan. Pero ang atong Ginoong Hesus, ang iyahang gugma kanato, walay kondisyon, walay
pili. No? Tanan, no? Iyahang dawaton, tanan hatagan niya sa kinatibuk-an sa iyahang gugma. Ikaduha, matud pa niya, ang tanan nga gipadala saman kanako, dili ako kawad-an bisan usa sa tanan nga iyang gihatag kanako. Kung kita modol na kang Hesus, kita iyahang ampingan, kita iyang amumahan. Hatagan kita niya og daghang mga panalangin. Ako ang punuan, kamo ang mga sanga ang magpabilin kanako, mahimong magbungahon sa iyang kinabuhi. Apan dili lang kutob di ana sa paghatag og mga panalangin nga ipatagamtam sa atong Ginoo ang katagbawan sa kinabuhi. Tungod kay matud pa niya, siya nagatuman sa kabubuton samahan. Kung kita magpabilin kang Hesus, makakaton kita unsaon nga kita mahimong masinugtanon sa kabubuton sa Dios, kay kining magsigita og supak-supak diha na magkayamukat ang atong kinabuhi. Mauna nga wa na takasabot sa atong kinabuhi unsay makalipay kanato. Apan kung atong makatunan ang pagtuman sa kabubutan sa Dios, diha kita makaingon nindot man di ay nga ang atong kinabuhi mariporma, nga naay sakto nga tumong og direksyon. Ikatulo mga kaigsuunan, kini ang pinaka nindot nga mahitabo kung kita moduol kang Hesus, mao nga ang katagbawan sa iya lamang makaplagan. Wala gyoy bisan unsa nga butang o achievement yang kinabuhi nga makaingon kita sa atong kaugalingon kung ana-anak kanato nga tagbaw na ta. Kay ang katagbawan sa kinabuhi makablagan lamang ngadto sa langit kung kita makauban na nato ang Dios hangtod sa hangtod. Mauman nga si Jesus ni ingon nga kung kita moto kaniya, hatagan kita niya og kinabuhing walay katapusan. Siya lamang ang makahatag niini sa atong kinabuhi, siya lamang ang dalan. Kung dili kita mutuo kaniya, wala gyoy katagbawan sa atong kinabuhi, kay ang hingpit nga kalipay, ang hingpit nga kalinaw, siya lamang ang makahatag niini sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Mga kaigsuunan, dali ra mailhan kung kinsa kanato ang nakakaplag na sa ato ang Ginoong Hesus. Diha sa unang pagbasa, klaro kaayo ang contrast, no, sa mga nakakaplag kang Hesus ug sa wa nakakaplag. Si Saulo wala pa nakakaplag sa atong Ginoo. Unsang iyahang ginahimo? Pagguba ra gyud. Gubon ang mga maayo nga butang nga makita sa palibot. Giguba niya ang mao nga komunidad sa mga Kristiyano. Di siya gusto nga kana siya mo asenso, mo abante, mo lambo. Kay kana siya lahi na siya nga grupo, dili na akong kagrupo. Mao na nga naay pagselos diha sa kaugalingon, dili malipay kung naay kaayuhan nga mahitabo ngadto sa uban kanang mga tao nga walay pagkakontento sa ilang kaugalingon. Apan ang mga nagakaplag kang Hesus, bisan pa sila og gilutos, gidaog-daog, wa gyud sila naapektuhan. Padayon ra gyud sila sa ilang pagkabuutan. Padayon na gyud sila sa pagsangyaw sa maayong balita. Padayon sila sa paghimo sa ilang gituuhan nga maoy makahatag kanila katagbawan ug magdala kanila ngadto sa gingharian nga walay katapusan. Mga kaigsuonan, asa man kita diha sa duha. Hinaot isa kita sa sama kang Philip nga naisgutan diha sa unang pagbasa. Kay nakaplagan man niya si Jesus sa iyang kinabuhi, siya aduna nay klaro nga direksyon. Ug nasayod na siya kung unsa
ang makalipay sa iyang kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na sa atong kasing-kasing og sa kasing-kasing sa tanan.